Isa ra ditag. Wow. Look, so nice. Hi. Pag musod ako sa siya, dili ko padlog sa kuan, doggy. Hi. Hello. Perfect yung pa niya. Wala nang lagi ako. May pagamot. Si ate mo picture, hiwi. Hiwi kayo! Bakit na lang, picture na ako. Ito lang, minay siya, pagawas diri. Wow. Sir Dian, Ben. Sir, Mayor, what here? Mayor. May picture ko to. Ang minanggagmay ninyo, sir. Naman daw mapuno. Ay, dili mo ragingon. Ano na lang to kagagmay ang ipadungag ni Sir R. Para. Hello, madam! True niya, pag ano ni mo, it's a paradise. Na, na, na. Dapat ma-upload na ako ninyong gabi eh. Awa, ihi.